Yung Bundaga, the family stations connected sa Okay, Bishop, of course, karon dako kayong kasadya sa ato ang sinisugbo kay lagi pistaman sa ikaduhang patron sa ato ang Sinulog Cathedral. Kapag ghosting nga sa kalipay, dako kayong balita nga mga sa Pilipinas sa gabi, no? Atong nasayran nga ato ang Luis Antonio Cardinal Tagle gitumbok sa ato sa Papa nga mo'y mangulo sa propaganda fide o kining gitawag nato sa English Congregation of the Propagation of the Faith. Mangutanan yung bishop kay hindi mga pagtumog kaniya dako kay ni siya o nagtumog apan sa dako kay responsibility kay sa kita na kini mao congregation dako kayo og papel ilabi ni sa pagpalambo sa pistahanon nga pagtuo. Sumugayo ni bishop og imuhang mga kasayuran kabahin ni Tinood kagabi pagdawat naman sa balita, pinagi sa text. Una, tinuod ba kini kay surprise kami. Una, ang personal note, nakita pa na sa Cardinal Filoni dito sa pagabot sa Papa sa Thailand. Dito pa man si Cardinal nga mo prefect karon. Then, just a matter of few weeks, kahapon si Cardinal Tagle gitumbok no gi-appoint sa Papa. Tinuod na kini nga dicasteri, kini nga kongregasyon dako kayo ang iyang role diha sa simbahan. Kay kutanawon ang mao kini nga dicasteri in charge no sa mga kinabuhing Kristowanon pagsangyaw sa evangelization labi na sa Africa na dako nga kontinente. Bisan pa kani sa daghang mga nga mga dioceses dinhi nato mga apostolic vicariate sila gyapon so buti pasabot dako kini nga responsibilidad o dako ang iyang papel diya sa simbahan. Bishop, kini sumaong congregation o dicasteri, no? Dako kayo sa tabang sa mga kalihukan sa mga lain-lain dioceses o lain-lain dapat sa kalimutan ilabi na gayud sa mission, no? Sa evangelization. Unya gamit sa kanunduman nato ang dako kay radyo sa FEBC, kining Radio Veritas Asia, ang dako kay pundo nagtabang ni gikan sa propaganda fide. So ako nakita nga ang pagtumbok ni Cardinal Tagle, murag gihatagan sa dako kay papel, ilabi na gayud sa pagpalambo sa Kristiyano pagtuo niya. Bisag murag na timing ni siya kay ang atuang pagsaulog sa 2021, hindi naabot din sa atuang nasod dili sa Subo, sa babae sa Subo, ang Kristiyano pagtuo. Tungod man sa misyon, katong mga panahon na katong propaganda fide po niya mao sa nanunuha nga makabot sa nakalaing lukop sa kalibutan ang Kristiyano pagtuo. So murag dako kanindungog niya na timing bisap karon ang buot sa nang masalan bisap. Ano sa aman ni Bishop na mabalik si Cardinal Tagle dito kay murag nagpahiyog ni Bishop kay moabot ang 2021 naa si Cardinal Tagle daan na dito murag doon na kayo karan ba. Ako pagtanaw no, mao kini nga mga appointment di kini magdugay ba mag-take effect sa bisan ganyan bagong anunsyo. Ingon niya December 22 magikan na siya. Magikan na siya no. Dito lang na-appoint December 4 no distribuya kami niya December 22 gikan na siya sa Pilipinas. January dito na siya sa New York no. So kining mga appointment labi na kini so ako naguna-una nga it will take effect soon no kay kuha naman no ang mga importante yung mga tuluman no. So ang atong pagampo nga kung pananglit man gyud no mugi ka na siya unta may na muliwan niya no kay para magpadayon sa mga bulaton sama sa mugingon tungod kay sa mga preparasyon no paspas na kita pagpreparar na publish na mga activities no mga tao side na sa kay buhaton ug para nato kay importante kayo kining kalihukan unta uban sa ato mga servant leaders makita nato ato parang sa pero as we said it is an honor no kay jokingly ang among pagtawag niini no there are three popes nga in terms of influence pa ang Santo Papa no ang gining evangelization of people red pope tawag nila kay Cardinal no ug ang black pope kuno nga mao ang head sa mga Jesuit no pero importante gapon is pwede no pero ang punto diha no kining mga leader ba nga
dool kayo sa Vaticano. So, ang atong punto, nalipay kami kay Cardinal Chito. Ampo lang kita nga, sakyan sa Mayo Lawas kay medyo last time, nagluya-luya naman. Okay, Bishop, lain nga kung ito nga may kalambigitan, Bishop, no? Una sa tanan, dako kay nga tulubagon. Kapan kita nga mga taga-Pilipinas, no? Especially nga, nakailan ni Cardinal Luis Antonio Tagle, nabawta nga, mahimo kaya kay niya nga mong trabaho niya kay mission man siya, evangelization, haon kay niya sa iyang personality. Correct. On the other hand, Bishop, akong nakitaan nga, ang ngayon sa nato nga pagkatanaw siguro, kinsa kay makapuli sa Manila, because Manila is a big archdiocese, kaya isang mahimo nga biyaan lalin o mabakante, no? So, isa man kayo yung hugon-hugon ni Bishop. Bitaw kaya, bisan sa among damisak ina, may mga ngalan na kami nga propose. Ingon ko, siguro, ang Espiritu Santo kipagpadala dito, kaya ako, nalipayan mo ako dito sa Cebu, no? Pero, I believe soon the Spirit will put one. Angay, no, kaya hindi na kita magpanungan, kaya may ngon, di ba? Hindi pa naman, nagkakumpanya. Joke na. Hindi ko. Okay, Bishop, last point na lang kay naarabay na kan na daulat mo nito, no? Kini pagkatumbok niya ba? Nahimo sa adlaw nga originally, kung pa matulong Domingo, December 8 man gid ang conception. So, kini pagtumbok niya nga mooy mangulong ni dikastory sa evangelism for people or kini gitawag nato sa Latin nga propaganda fide na timing yun o gitumong yun sa solemnity of the conception. So, imuhang katapusan nga mensahe, Bishop, kay naa mo gini kalambigitan sa papel ni Mama Mary pod sa evangelization natong tanan, ila kay karong dako kay tulubagon nga nadawat ni Cardinal Tagle. Para nato may mga mensahe gapon bisan sa mga petsa, no? O siyempre bisan ang patron sa Manila Basilica, Immaculada Conception. Mao nga ang atong mayon nga iuplan nato pagampo pangamayo si Cardinal Chito, no? Kay importante kini tulubagon, pero salig kita nga tungod kay siya gyapon na bispo nga duol kay Mama Mary, no? I-duol nato siya sa atong pagampo unta sama sa atong giingon, no? Taga sa Mayo Lawas o siyempre padayong inspirasyon kaya ang tumong nining tanan ang evangelization o pagsangyaw mayong balita sa tanang mga tao labi na atong giuhaw gigutom, no? Nangandoy sa kinabuhing Kristohanon, kinabuhing Diyos, no? Kinabuhi sa tao nga iyang kabulahanan. Okay, magkaisunan na itong nadungog si Archbishop